Be. Tama naman. Kalipay. Ang unang misteryo sa kalipay, akong ihalad sa tanan mga santos, mga santas nga tanan sa kalangisan. Ug kanimo mahal nga Birhen Maria, nga among inahan og Senyor Santo Niño, ang batang Hesus nga among Ginoo. Ug kanimo Dr. Luis Herreras Rubuca, Ginoong Kristo, usaraman kamong duha. Pasaylo ako sa akong mga sala, ulong buhat ug una-una. Og among ipahinungdan karon Senyor nga among tuyo sa pag-ampo sa alang sa among mga tulunggon nga misyon imong gihatag kanamo sa pulmon sa matag bulan. Ang mga lugar ug labi na sa Israel nga nagkagubot itong dapita ug ang Hamas ug Palestine, Ukraine, Russia, Amerika, China, Iran ug Iraq, ug Lebanon ug Gaza. Tabangi silang tanan nitong dapita, Senyor, palihog. Ang imong balaan nga Espiritu Santo may imong ipaabot nitong dapita sa tatagsa ka mga lugar dito sa lain-lain nga lugar sa imong kalibutan. Ug labi na usab sa Senyor sa among Pilipinas, kaliusab kami nga lamdagan mo ang kaisipan sa mga katawhan, sa man ilang mga plano nga mong bubot sila sa Pilipinas. Imong balang Espiritu Santo mo'y magahari sa among kalibutan ug sa tibuok nga nasod. Ug labi na Senyor sa among ipahinganlan karon ng mga lugar, inaota na Senyor nga maabot dito ang hangin nga nagdala sa imong Holy Espiritu Santo nga kaluyan mo silang tanan ditong dapita sa among mga kaigsunan sa tanan-tanan mga lugar sa imong kalibutan nga nag-abroad ang mga Pinay ditong dapita. Kaluyasab sila Senyor ay taon sila pasagdi Ginoo. Among gipahinungdan ka ng tanan aron ang ilang mga lugar ditong dapita adunay kalinaw. Daghang salamat daan king tanan, akong gipangayo pasalamatan, pinagi sa bugtong anak Ginoong Kristo nga buhi ug hari hangtod sa ngangturan sa among kinabuhi. Amen. Ang unang misteryo sa kalipay, mao pag panangkon sa anak sa Dios sa ulay uyamot nga tiyan ni Santa Maria. Mahal nga inahang langit nun, samtang ikaw nag-ampo. Mipakita kanimo si Gabriel Arkanghel o mihatag sa mensahe sa Dios nga pinagi sa Dios Espiritu Santo. Ikaw ay nagapanangkon sa manunubos sa katawhan o sa tibuok nimong kasing-kasing ug kalag. Imong gidawat ang mensahe sa Dios o sa imong dakong gugma sa atong magbubuhat. Kami nangamuyo naghangyo ug nangaliupo sa imong putling kasing-kasing mahal nga inahan. Nga untay mong ihatag kanamo ang grasya sa among kasing-kasing sa pahigugma sa Dios labaw sa tanan. Amahan namo anak sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pasaylo kami sa utang namo kanimo. Ngayon pasaylo kami sa utang kanamo. Dili mo kami tugyan sa panunay, inunuan sa kami sa kadawatan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampun kami nga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan,
ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ilampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ilampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ilampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ilampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ilampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ilampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ilampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ilampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ilampo mo kaming magkasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugan karon sa gihapon sa makaligan ng tanan. Amen. O Jesus ko, pasailuha kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno. Kuhaatan ang dalag sa purgatorio nila ato sa langit, labanan ang tulog kinahanglan sa mga kaluoy o panawang. Amen. Banwag sa ubang kinabuhi, sa pagigugma nga atong ihatag. Himaya ang mga masulobon, atong hupayon ang ilang kagon. Sa gugma ang tanan magiusa, modan sa dalang mangitngit, ang dalan alang sa kaluwasan, atong subayon bisan og malisod. Sa gugma ang tanan magiusa, modan sa dalang mangitngit, ang dalan alang sa kaluwasan, atong subayon bisan og malisod. Atong subayon bisan og malisod. Si JP.